Mangigsoon aduna nasab kami ipaambit nganha kaninyo nga mga pulong sa Dios nga maghatag kanatog alam sa umabot nga kapanahonan. Og manginawat ako nga inyo kini pamalandungan og ikinabuhi kay anaa dinhi ni medyoha ang mga pulong nga maghatag kanatog kaluwasan. Og karon ato silang paminawon. Nako ipangutan na sa mga Paul, kini usala ni siya ka tawhanon lamang nga pangutanahan. Bahin kini sa kung ano na ba tao nga makuluwas ka nato. Kaya namong ginag-ingon nga anak sa Diyos. Sila mao ang anak sa Dios. Sila mao ang ipadala. Sila ang Mesiyas. Patuan naman ang natunan din. Naamagid na sulat sa balang kasulatan nga walay tao nga makuluwas niya. Masama nang Ibag sa iyong kalibog. masama nang manahon sa Espiritu bayan ni mga putanahan. Walang nakol sila. Ako lang nang pangayoon boy nga ako'y magtubag kay dagan man ko mag-ingon nga musulti kung musulod na ko ang Espiritu mo sa pakuntingog isog kay sa boy musulti sa kamatuoran nya haron akong ma-explain pod sa kalibutanhon nga example ako ang magtubag kay daghang mag-ingon gud nga ako yun ay nagpag-Ginoo mo reflect lang na magoy uban makakita siya ang maghimala ang Espiritu magpili si Kristo magpili dili tao ang imong pangutana tinuod bang gyud daghang naman sa balaang kasulatan mo daghan ang moangkon nga sila ipadala anak sa Dios naman na kung maabot na gani ng panahon na nga daghan ang mag-angkon-angkon mao na ang sinugdanan dili ba ana daghang nagpa-Mesiyas magpag-Ginoo ang atong gibuhat dinhi kana bitaw moingon sila sa ako kuno nagpag-Ginoo dili sa John 16 bisan basahon nila na ang Espiritu tumingon kag Espiritu dili siya nga siya kita tanan anak nata sa Dios kung motoo ug motuman kita sa Dios dili ba mao nang ingon ang amahan siya ang Father dili ingon nga naa patay laing amahan nga tawhanon naman na gani sa sulat kaniadto gibadlong ni Hesus sa Osias sa Malakyas kay daghan man ang magpa-amahan nga daghan pod uban nga si Jesus niingon gani siya ang uban gibuhat pong mga pastor magwawali ang tinuod nga magwawali iwali gyud nga naa sa balaang kasulatan bisan si Kristo bisan si Jesus ang imong pangutana naabay tao nga makaluwas sultian ti ikaw boy bisan si Kristo di ba niingon siya igo lang siya ang amahan sa kasaysayan ang Espiritu mao si Yahweh si Allah ang kabuhatan si Kristo sa kasaysayan kay haron daghan siya kasaysayan mabana dinhi daghang kasaydaotan ka dinhi o mahimo kang balaan sa to pa aduna kay kasaysayan gitagaan lang taniyag panahon sa mubo nga panahon 1,000 ka tuig ang isa ka adlaw sama sa 1,000 ka tuig ang isa ka tuig sama sa 1,000 ka tuig di ba naman sa balaang kasulatan kung iwali unta na isulti pero ang problema man gud dinhi gitun-an minon ang Biblia nga sukwahi sa balaang kasulatan aduna nay mga pamagat ang kapitulo bersikulo timan-an lang ang importante ni ana aron masabtan ang tanan gikan sa sinugdan sa pamagat aron masabtan bisan ang Biblia basaha gud na straight ang Biblia masabtan pero gibuang man ang tao tungod sa mga pagpanudlo pulpito o naamang giniingon nato musuko sila katong nagtuon og filosofiya miingon sa gi-strike na pod mi nagtuon og filosofiya tinuod man jud naman na gibadlong man daghang nagsulat og mga libro unya bakak ba di na nagdugay-langay lang sila
Tanawa na nagtuon og mga filosofiya. Di ba? Daghan na hinoon sila lusot. Kay ang tao nga dili gusto, di ba? Daghan kayo og mga hinungdan. Pero gusto daghang pamaagi. Niya ang tao dili man gustong musunod ni Kristo. Tama? Unsang pagluwas nimo ana? Nga ba raman ang imuhang gipasulti dili man binuhatan. Kasi Kristo niingon siya, sunod kamu kanako. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang New Testament, di ba? Si Jesus ang tinuod nga pari, sulat ni San Pablo sa taga Hebreo, dili ba? Ang daan, mo nang gikonkreto ni Jesus. Tanawa ang mga bag-ong kasabutan nga binasa. Ihagay giusab ang sulat ni Daniel. Daghang giusab niya ito, gikonkreto niya. Kay kaniadto daghan man nga nagpa-amahan-amahan. Sila kuno ang nagwali. Amaho Diyo, di ba? Ang Israelitas, ang dili Israelitas nakadawat pod. Kung basahon lang ninyo simbolo kanang nahitabo sa buhat sa mga apostoles, sulat ni San Pablo, di ba na anak sa balaang kasulatan ingon siya, kung madungog na ninyo kining tingog sa espiritu. Espiritu gida, sa autoridad gida, kanang naagid sa balaang kasulatan ang naghubad. Kung mahubad, madungog na nimo ni siya ang nagsulti nini, panid-i ang nagsulti na siya pagyod nagbuhat ba? No? Naglaki-laki ba sa mga piangon? Nagpainom ba sa mga gihaw? Nagapakaon ba sa mga gigutom? Nakapasulod pa sa mga dumuduong? Kay bisan gani dinhi, dumuduong ta kadaghanan. Ano man? Ang atong pinulungan nga masabtan sa labing ubos, gituis kini magsulti hinon sa langyaw. Ang nagwali magsulti na sa langyaw. Unsaon pagkasabot sa nalaa sa labing ubos nga nagpataas man siya sa iyang kahibalo, di ba? Aron mo to ang tao musulti siya laing mga gituddan niya nga langyaw. Di ba gibadlong mo na sila katong nagdebate sila ni agi lang gani dito, wala nakasabot tong taong naa sa ubos. Di langyaw ka. Nya ambot ipasabot ana imong pasudlon ang mga dumuduong. Buti pasabot, dumuduong kita kaniadto ni Kristo. Ano man, wala man ta nagpaubos, wala man ta nagpasaylo. Di ba? Nakig-away man ta, di ba? Ningon ang Ginoo, pasayloa ang nakasala kanimo. Sa to pa sila ang dumuduong nagkinahanglan sa atong pagpasaylo. Tama? Ngayon saon man na pagpubad kanang imong giingon, walay tao nga makaluwas. Bisan si Kristo, kita kaan na tao kahigayunan, hamubo kay hakog kita ng mga tao. Matong yang gibuhi kita, banhaw nato siya sa to pa kay hakog man, mawala ang tunglo na to kay panoon kaniadto ang mga tao kaniadto sa Old Testament, bara-ibara man, di ba? Ang samahan mo gamit pud sa maayo nga gahom kay gikawat man kini sa dautan pinaagi sa garbo ug kahakog. Ang espiritu maayo og daotan boy, dili sila mag-away. Diha sa atong kasing-kasing mag-away. Kaya ang gamit niya ng gahom, anaa mang garbo pagka mapahitason. Sa to pa, anaa kanimo ang pagdumot, di ba? Kasilag. Ang tao nga mag-away, oy, dili ang espiritu. Kita man, wala man ta nindawat sa maayong espiritu. Kaya kung nindawat kita sa espiritu nga tinuod yun nga iya ni Kristo, may gugmaon, mapasayloon, Kristohanon, kay ang Diyos Amahan, bara-ibara, mo nang naa sa kalibutanon, iya man na sa gahom sa kalibutanon, boy. Ani gahom sa kalibutanon, iya man na. Pero, depende lang ang maggamit ni ana. Kaya kung mupatay ka, kabalo na kakid sa imong amahan. Kanya, gikuha na, gisakbit ba? Niya mo nang si ang Diyos Amahan na siya'y pito kadaotang mga anghel. Nga naman, iya man na tanang gahom. Bisan ang kalayo, iya na samahan. Prisuhan na, kung ingon kay iya na sayawa ang kalayo, lipay kay sila dili ba? Prisuhan na. Karon ang tanawa karon ang atong prisuhan din iya ba na sa kawatan ang prisuhan? Silotan ba? Silot. Siya ang nagsilot. Unya kung naa ka dito, ipagawas ka, nagdala ka sa imong kaugalingon nga pag-antos priso mo nang ang daot na nagdala og kalayo.
mubuga pod haron manakod pod sila, mudamay pinaagi sa garbo kay nalingla man to ang mga anghel sa unang maayo tungod kay maayo man kayo ang daotan. Tanaw na sa balaang kasulatan, bantayan ninyo ning mini nga propeta, di ba? Magpa-luoy-luoy sila, magpaginog-Ginoo, di ba na ano? Walay yawa karon, walay daotan nga makita nimong naisungay. Ang daotan pa karon magpa-impostor pa na. Magpadaong pagani na sa Ginoo, magpadaong pagani na. Magpasantos pagani na. Ug naman na dito, bantay. Di ba? Panidan. Kay nangita na sila laing tukbo nun, di ba? Naana sa binasa? No? Paluoy-luoy, unya makabinta, manukob. Nya ang minsay anak sa Ginoo, unsa yang giingon anak, kalitanan naagi sa balaang kasatuan bisag kinsa ang magtuki nini. Dili ta pareha sa mga pagano nga magpili-pili ha. Mo nang tan mong magbabasa nakadungog ani, pili ko parehang mga nagdebate nga. Makita ka ni sa 1 Korinto, 2 Korinto anak. Pagpakarong ingnon man na, pagtuon na nga tawhanon, gitiman ana to asa na to tuison. Ang bot ipasabot sa balaang kasulatan kung nakailan na ka, ang pulong sa Dios na ana sa imong kasing-kasing, mao ning akong ginasulti ninyo, na ana, ang Biblia na ana. Kung magsaling ta sa Biblia, nan kung magdebate ka, magdala po kag Biblia, kung mawala to, masunog to, wala man imo gisulat sa imong kasing-kasing, di ba? Mga nag-iingon sa Ginoo, isulat sa inyong lagda, kung lagda ra, masunog ng lagda, at sus, kung ano na, kung ano na kanang testamento lang na, anak na siya, masunog na, mawala na. Ang bot, sabat-sabot sa Ginoo, isulat sa inyong kasing-kasing ang balaang mga pulong, kay mao ka na makabalaan ka ninyo. Panang ang imong pangutan ng ingon naabay makaluwas ang nagsulti anak na sa balaang kasulatan ang nagsulti nga sila gipadala, sila ang sinugo, nagpasabot, nagpakanaog sa Dios. Wala na sa Biblia na. Kay nagbuot man ka. O di ba? Sa binasa, katong binasa dito buhat sa mga apostoles siya. Kay kinsa ba day ko? Di ba? Naabad ay makapugong kanamo nga magbunyag, di ba naaman na sa Biblia kanya, ito binasa, di ba ito ganiha? No? Nya, ningon siya. Kung miingon kong maluwas ko kamo, kinsa ba day ko? Ginoo ba day ko? Mo nang dinhi, nagwali ko ninyo, ako yung kanunig ingon, dili ko makaluwas ka ninyo. Bisa katong nakakita ng nausab ang akong panaboy, uy, dili ako nagbilagro. Ang Diyos, dili akong baba nga nag-ingon nga nagbilagro ko. Dili akong baba, nagtulo ang dugo, anak. Dili akong baba, dili ako ang nagsulti. Ang tao magsulti, mao'y makakita. Tanawa karon nagigamit, daghang naggamit-gamit o mga milagro. Istorya lang. Niya mo tuo, niya naaraman na sa balaang kasulatan. Kung maigmat lang, panid-i ang sinultian o binuhatan. Kung naay tao, anak, panid-ani mo, sibo ba ang iyang sinultian? Sama ba ni Kristo? Ana ba sa ubos? Nahimo ba siyang ulipon? Nahimo ba siyang maalagaron? Unsaon pagtaas niya nga wala man siya nag-alagad, siya may gialagaran. Unsaon pag ingon niya nga dako siya, bing dako kanako nga siya may nangulipon. Nya kana akong istorya sa tinuod boy, sakit unta kayo ni pero musulod man gud ang espiritu, hait gid kaayo. Mo na nga ako maluoy man po ko sa nagwali kay dili naman ako ani ang gitugutan, pero maigo gyud ang tao ani kay hait kaayong pulong sa Dios. Niyang akong ikadlokan karon usay maghilak kung ano man sa buhi bata pwede ta makapamutbot, makapamakak mo gamit ni Kristo. Apan kung mamatay na gani kita wala na gyud kay yuta ra man ta buhatonon sa kulon, dili ba? Makabuot ba dito sa magbuhat? Umatong ingon ni San Pablo dito sa buhat sa busod. Si Pedro ingon siya, kinsa ba day ko? Bisag ako sa inyo ni ingon ko, kinsa ba day ko? Gigamit ramang ko sa Espiritu. John 16. Usa ka tao na usa ka tinawag gihimong kauban giya og abyan. Abyan lang ang Espiritu. Muna kung magsulti ko storage na asa ko mga nag-stock knowledge storage na ko. Kung akong mubo nga pinulungan Bisaya maupod ang gamiton sa Espiritu. Bisan ako makasulti man ko og mga langyo ginagmay kay naaman tay mga binayabasay pero dili niya ipasulti kay ngano man mugamit man gyud siya original ba dili piki ba kumbaga ning gamit gyud siya sa sulod sa imong kasing-kasing
Kay kung mugamit kag lang yun, dumuduong ka. Di ba, mama na? Sa ito pa nagpataas ka sa imong kahibalo din sa kalibutan nga mahanaw lamang ka na. Sa ito pa, kung din sa atong lugar, kung mauni ang atong sinultian, sa ito pa dumuduong ka din, langyaw ka. Kung yung mga nag-iingon sa Ginoo, bisan ako, budi katambal ko, diri, pasay gahilak ko. Ano man, gahilak ko, katanaw nila. Kayo say grabe na kaayo. Uban, wala pa nabunyagan. Kayo walay kwarta. Ang uban, looy kayo. Niyang espiritu. Saan man to dito? Nga siya magbunyag man, pinaagi sa kalayo sa espiritu. Munang gusto manggali sa espiritu, manghikap ko. Kumbaga, kanaon ako, nabalid ba ni ang bunyag kay dili man madungog ang atong pag-ampo kung aduna kita'y jutay nga sada. Mga ganun, gina-challenge ko sa mga pastor, mga pare, kinahanglan, musulod ito bagbalaan po. Kay sayang, kay kung quantity lang ang atong gitanaw, wala ang quality sa atong pagwali, manubag ta na. Muna gani, ako boy, di ba kanunay ko ng sultin nyo din na uban magilak, kaya makita ang pandagoy, magtulo ang dugo, buslot akong kamay. Tinuod ba na, pero ako wala nakakita. Kay sulugoon raman ko ninyo, di ba? Ulipon ko ninyo. Bisag tungang gabi, gipukaw ko, nyaasar ko, naa ako sa buwas, nagasakripisyo. Ulipon lang ko, sulugoon ko ninyo. Muna nga, usay magbuol kay ko, kay daghan man po ang nagpag-agalon-agalon. Ngayon mo mga amahan, isa lang ang atong amahan. Adunay amahan sa kasaysayan. Kasaysayan kay si Kristo naa siya kasaysayan. Siya ang nag-antos sa atong sala. Tungod nato, gipalansang nato siya sa cross. Nato, ingon nato na. Ay, tao man ko, makasasala, ano man, ang pagkabakako nato, ang atong pagpakarong ingnon, paggamit nato niya. Niingon man siya, unsay among sala? Sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Gibalaan nato ang mga sakramento, gibalaan nato kung gigamit hinon nato nga kitay sila halang doon. Ano na ba'y magbalantay sa karnero boy nga mao na hinoy gipakaon? Ano na hinoy nag-alagad nga mao na gialagadan? Kung nag-ingon si Kristo, nag-ingon na anak sa sumbingay, bisa kang magbasa ani, kung maingon sila mo suko, bahala na mo. Maingon ako sa Ginoo, naarama din ito. Ginoo, ipamtang kani ang angay kanila. Sa karon wala pa ko nagsultian na. Di ba? Maingon na to. Ay, di ba na sa Biblia no? Kung adunay inyong kasukan, ayaw tong luha. Kinon pag-ampo. O ing na lang pagsulti, Ginoo, ipahamtang ang alang kanila. Kay parang wala kay sala. Kay itugya na to sa Diyos. Siya. Ang amahan boy, ako madlong ko, bara-ibara mo nang musulod ako, espiritu, magkurog ko. Grabe ka vibrate kung akong ibundak. Musuko, gayod ang amahan. Pero tungod sa anak ni Papa Jesus, siya, ang antos nagahilak. Mga po ako, huyang po ko. Bahala, maingunan ko, Ginoo, kuhaan na lang ko para sa kalibutan. Dili makaya. Dili makaya ang katalagman. Dili makaya ang kasakitan. Dili makaya. Tanawa ko nuklear. Tanawa ko mubuto na anay mga sign. Nana sa bala ang kasulatan sa katapusan sa kalibutan. Tiyaghan, maabot na gani na ang mga linog sa sukad-sukad wa pa nahitabo, mga kasakitan sa sukad wa pa nahitabo, di ba nana? Yung tanawa ang nagwali, gi-prepare ang katuy nung naay mga vision. Ang vision na siya, kumbaga vision na siya, nakikita pananawon sama ni Daniel. Kanang mga pananawon, dili na nila iklag inon na nahadlok hinunta nagpanghadlok, dili usa na siya kapag pangandam, di ba? Si Jesus gud sama sa usa ka kilat, ang Ginoo sama sa usa ka kilat. Yang anong dili man nato papangandamon, nya maingon sila ayaw nig isulti kay mupanik ang mga tao. Mas mahadlok ang tao kung dili kabalo sa balaang kasulatan boy. Dili kita tudloan mo no. Na, anong mahadlok man ta? Nakinsa ba ko? Kinsa ba na sila? Dagang nagaingon nga sila gigamit sa Dios. Pero sultian ko kamo boy, bisan si Kristo wala sa ingon. Wala siya dinhigi padala aron makig-away. Wala siya lagi padala din pero magdebate, di ba? Ningon siya na. Ningon mo isa, ayaw na kamo debate. Naglangay-langay ng kamo. Nganong magsige mo debate, isa naman ka inyong amahan. Asa naman ang pagpaubos anak? Di ba? Nagpatas ka na eh. Adi, bahala nga mo kung mo solti sila ko. Muna nagalikay ko boy. Dili gani ko gusto. Kung atubang ano man, ang espiritu na ko maluya kong pugong. Kayo sahay, pangutan-on sila.
Ang akong ikadlokan mga tanan, asa na ang akong mga karnero? Inyo bang gilaki-lakihan? Wala ba ko ninyo gigamit? Diyo ka nagamit sa Ginoo, boy. Nagilak si Papa Jesus kay nga naman gigamit gani ang mga santos. Ang mga santo gigamit. Kinulit na sa tao na. Kinulit na. Kung dili na to sundon, wala na to gisantos, wala gibalaan. Kung sa mapuno og santos, mapuno sa dagway ni Mama Mary o mapuno ang cross, matuyok sa ang cross nimo dito, pero ang imong binuhatan libakira tigpakarong ingnon mapahitas ang gigamit na to ang Dios sige panguros sign of cross kay kuno Kristiyano ta, pero tan-awa ang imong binuhatan isang nagkwintas kag dako nga cross, pero ikaw ay nagpalansang sa Dios ni Kristo sa cross. Gitalikdan nato ang cross, di ba boy? Naman na sa Biblia, dili ako mo tanong, wala ang katong taong nasa ubos naa kani ang mga milagro, naa kani ang mga milagro, dili milagro nga ang baba pasultion pero walay nakita. Tama? Tama gyud. Pasaluan lang ko niyo kung maabot man gyud ni daghan po ni ingon maaduna pay Facebook si Kristo ang si Jesus ko. Wala ko nagpaginog-ginog, wala. Ang espiritu kaya kung dili sila mo to sa espiritu nga nung aduna man tay kinabuhi, anong sige matag-ampo ipadala ka na mo ang espiritu kay ang tuuhan sa tao katong bad nga espiritu. Kung ihubog pasagdaay na kay hubog na ang espiritu na sa alak, pasagdaay na kay gisudlan na sa agta, espiritu na sa agta, pasagdaay na kay gisudlan na sa daotan, espiritu na sa daotan. Tanawa karon sa Facebook, sa mga TikTok, tanawa kung maghubo-hubo puti pasabot, dili nato igamiton ang iya sa Dios. Ang tanang butang sa kalibutan boy, bisikan ng mga sigla kaning kaniihan, iya na sa Dios, walay posible sa Ginoo. Ako gani lain kay paminaw na ba ang Ginoo mugamit bagtaw muka espiritu dili Ginoo. Ako tao ko boy, mahila ko, masaktan ko kanang giingon nila kulto ko, bad ko na. Kung sa tinuod lang pwede na ako isagadon sa kon ipaklaro libuan ka tao di gitabangan okay sa kulto kisay dautan katong dili mo tambal katong wala nagtabang sa nagkinahanglan kita dinhi mutabang pa ganita o kung maingon sila nangawarta ko iparehistro ko no sa SIC o sa SIC nga usay 10 pesos 5 pesos gani, di ba boy? Ikaw sa ito migid ka kaso hatag 100 o say ato pa ihatag ngadto sa nagtabang o niya dito muhatag sila sa mga taong puros nagpakarong ingnon libuan buhat na mo dahil simbad palakpakan na pod nga wala naman sa balang kasulatan natipon og bandi kalibutan na ugoy-ugon na tanawang linog. Wala boy, mag-ampo ta. Tabangan nato ang kalibutan. Kita dinhi wala nag-ampo sa tong kaugalingon nga naman. Kay daghan pa man tatang pangandoy. Ako maluoy ko sa mga bata. Maluoy ko sa mga tao karon hayahay kay kalibutan nun. Mo na ingon pag-ampo gid ta tanaw gusto pa gid sila mabuhi. Nan kumusto ko ang amahan. Abi ni mo boy, gipakita sa ko sa espiritu tungod sa karbo bisag silang putin kanang naggunit karon sa dagkong nuclear. Kung dili sila magpaubos, gigamit ang daotan, gusto na yun laglago niya kay hadlok mo balik. Di ba naman na ito? Hadlok mo balik. Tinhi, ayuhon, kay mo balik ka na ako. Naman na sa Biblia, mo nang akong gitambalan din pag ayaw na niya, dili na niya. Suruyan da yun sa mga tao nga dili gusto nga bago. Kaya ano ko di, walihan. Wali ba na nga akong giingnan nga, kamo anak, tahura ang inyong kinikanan, bana, igugma ang imong asawa tahura imong bana. Di ba naman na boy, wali ba na? Kagamay raman na ang balaod. Daghang gibunyagan pero wala kabalo, daghang gikasal wala kabalo. Sa balaang kasulatan, puros seremonyas. Dili mabuhi ang tao sa seremonyas. Guwapo, dako kayo. Sa tinuod boy, ako na gini isulti. Kay nga naman, bahalag maingon sila. Ako nagpagino-gino kay daghang nagpagino-gino. Tanawa daghang nagbulag. Kaya ang gitagag, importansya, ang seremonyas, dili mabuhi, dili maluwas ang tao sa seremonyas, naala sa balaang kasulatan. Yun sa nila na pagbasa. Ako isuk-isuk ko karon pagsulti anak, naguol pag-ayo ang espiritu, bisan si Kristo. Si Papa Diyos, hapit na yun siya mabalik, dili siya magpakita. Magpakita siya sa binuhatan sa tao.
Man akong adunay na higugma ni mo boy, anaa dito ang gugma sa Diyos. Kung naay nagpaubos. Kung ingon sila ako nagahukom. Nakabalo ko asa ko paingon nga nagiantusan ako ni. Kawas giantusan. Gusto na gani ko kwaon para sa kalibutan. O naay nagwali anak, nga gusto anak. Tanawan nyo, naglakaw ko, simple. Tungod kay naluoy ko sa mga tao, labi na katong mga adunahan nga, buotan kaayo niya. Nabutahan lang, kaya dito mudawat sa suborno. Pero tanawa boy, ang tinuod nga magbalantay boy, katong nagaaktiban, nagahatag, nagapakaon, nabay magbalantay sa karnero, nga mao yung nagipakaon. Ako lang ganito na, kay ako nangalikay na po. Kalikay na po kay isog ang espiritu. Niya, maingon siya, ang tanan, anak sa balaang kasulatan. Nganong tuison Manila kini, bisan si Kristo, dintuman sa sugo. Sa balaang kasulatan, naas otoridad. Manag-ingon sa, ni Papa Jesus, ingon sa, anak, nganong naaman sa balaang kasulatan, Papa Jesus, anak, tungod kay mas grabe pa kadautan, kaniadto. Naanak sa Biblia, di ba? Na. Ano man, naanak sa Biblia, naanak tanan, gi-arrange na niya tanan, ang New Testament gi-arrange na, naapag yung mga pamagat, naapag nganong, niingon pag yun siya, ilukso-lukso pag yun, ni ani si Kristo Dre, ni ani ang mga apostoles sa magpili, ilukso-lukso, di ba? Tama gid. Wala. Gihatag na niya tanan, nag-example lagi si Job, gi-example na si Lazaro, example lang itong dili ta pareha ang Job, Lazaro gamay lang atua, ang atua lang buhaton, higugma o kadloki ang Diyos. Kung tanawa ang mga tao nahadlok sa Diyos, dili. Nahadlok hinoon sila sa mga libak sa tao. Nahadlok hinoon sila, dili sila, madato. Nahadlok hinoon sila, datanan. Muna boy, sorry kayo nga murag sakit-sakit akong gisulti. Kaya nakot, akong gipugnan, kundi pag ayaw gusto ko, ako ang mangsulti. Dili ang espiritu. Ano man kung ang espiritu ingon nagpagginog-ginoo ko. Nan, kanang nag-ingon, doon na Facebook, ano ba yung YouTube? Wala ba rin ko katungkod na magwali? Unsa may giingon sa balaang kasulatan, kung ingon siya nakapahawa ko sa yawa, unsa po'y gibuhat sa inyong mga katigulangan, di ba na sa Biblia? Giyon sa po pagpapahawa sa yawa, giyon sa po pagwali sa dautan, di ba gigamit po ni mga butang na nasa kalibutan? Who is God? Creator. Iya ni tanan. Giangkon lang sa dautan mo po. Ang Diyos, ang magsulti boy, si Kristo ang makaluwas. Dili lamang giluwas sa tagaan tag 1,000 ka tuig, lain pa 1,000 ka tuig. Nga gitagaan gisumpayan sa espiritu hanon panahon sa espiritu. Karon panahon na sa espiritu karon mo nang laglagon ang ubang mga tao kabalaka kung ang mga tao dili dinhi mo anhi. Kay ngano man sulsugan man na sila sa mga tao pod katong dili gustong mo anhi. Kung baliid lang unta sila, mabasa lang sa balaang kasulatan mo na sa unang gitago ang Biblia boy, dili ipabasa. Tama na dito, panidi, susiha. Yang sinultian sibo ba siyang binuhatan? Kay kung ba lang gani na dili mabuhi ang tao sa pan o sa pulong kung walay buhat. Ang Tama. buhat pasultion. Okay. Dili ang ba kay daghang kairon, di ba? Daghang mga wawali nga maayo kayo, muwali, di ba? Daghang mga nag-ingon nga sila na ang kaalam, giangkon na ang kaalam, pero ang taong maalamon boy, taong maramon, dili makita, dili madunggan sa iyang baba, dili madunggan, dili makita na sa iyang binuhatan na nagsulti lang siya nga wala niya gibuhat. Ang taong maalamon, hilom, niya makita sa iyang binuhatan. Muna si Kristo, kipalansang sa krus, tanawa, pari ba siya? Hari ba siya? Ang mga apostoles, nag-eskwela ba siya? Nagtuon ba sila? Yakin sa karon ang dali sugoon. Nganong ni Kristo, nganong mo gamit ako sa mga taong kubos. Tistingi sugo na karon ang mga tao nagtuon. Kaya ingon sila, nag-eskwela. Sugoan na. Diba boy? Amo naminaw. Pamalandang lang mo. Basta mo sa balaang kasulatan. Ayaw pagbasa, ganak. Isa lang ka-title. Isa lang ka-title. Dili makabuang ang Biblia. Ang makabuang, kita. Nabuang ta. Nabuang ta sa atong tinuhuan. Walay reliyon makaluwas boy. Okay. Daghan lang nagamit. Nga nag-ingon nga sila na ang maayo. Walay, akong balikon ko tiyong pangutana, walay tao nga makaluwas. Wala. Bisan si Kristo, di makaluwas, di nga siya. Inana siya, ako ang punungan.
kamo mga sanga, adunay mga sanga nga namunga putlon katong mga buotan nga tao kay nabugatan man siyang pamilya dali nga ra, di ba? Niingon na siya to, duol kamo kanakong gikapoy kay papawlayan ko kamo. Mga tayo ingon siya, dali anak, kay nabugatan ka. So layon na ko ni ang nagpaantos nimo ug panahon na pod nimo, dali nga ri kay papahulayon. Para to ni kan katong ang usa lang kay Jonas, nahitabo kay Jonas, gipauna. Unya pagabot dito, haron potlon, haron mamunga og daghan. Unya katong namunga na dinhi, di ba niingon si Jesus, hinumdumi adunay nag-atiman kanako. Diba? Unsa may katong giingon ni Jesus nga ang mutuo sa sulod sa balay. Kisa may sulod sa balay, si Kristo kay ang atong kasing-kasing gugma man ang iyang gipangayo karon gugma. Kay ang yawa mantigo man muhigala sa iyang kaaway, di ba? Gugma siya higala. Sa iyang higala, sa iyang higala. Muhigugma sa iyang higala, pero dili sa maantigo muhigugma sa kaaway. Kanang nakikaway na to ron, higugmaan ninyo, pasakain na siya. Iampo inon, aman, pasayluas siya kay wa sinasayad silang gabuhat. Bisag kini ang maigo na ko ni nagtuo sila nga musuko ko nila wala. Pero ang espiritu boy, grabe mo nang nagapugong ko boy kay huyang pud ko. Huyang pud ko, dili ko gusto nga makiaway nila, pero ang espiritu perfect man. Nga ako may gikamit, ang tingog na ko, ang akong papa, ang akong stock knowledge ug storage knowledge, lain tong stock is stock lang ang napuyo nga kahibalo, kaalam. Mananag ingon sila nako. Asa pag inon ko na grade 1 lang ko. Sige, grade 1 lang ko. Anak, bisig ba ko sa eskwela, anak. Muangkon ko. Kaya ano man. Pero dili pud ko mao anak, grade 1. Kaya Ginoo ingon magay sa pagpaubos. Ila lang paminahon ang sinultian nga ada abas otoridad mo na mag-unsa man to ang imong profession boy. Pero igo lang ka sa lagda. Pero wala kay kahibalo. Pwede mo kumukamit. Dili po day. Dili po ingon na wala ko'y natunan sa kalibutan nun. Nakabalo man ka. Unsa na. Pero unsa ang gamito nako nga mga pinulungan. Katong labing ubos. Labi na kung musulod ang espiritu. Laglom manggay kaya akong Bisaya. Okay. Maglisod manggani kong sultian. Sa tawanan tanaw karon, tawanon ko karon no. Lay akong sinultian. Mugamit pa kong mga langyaw sa taragsak. Pero ang espiritu, dili. Labing ubos ang gamiton. Haron, mailhan, kinsa ang nagpaubot. Kaya daghan nagamit niyan. Ingon, ako ang gipadala. Ako ang anak sa Diyos. Boy, ang magsulti anak, boy. Tanawa ang iyang sibo ba sa iyang pinuhatan. Ang Diyos, wala sa taas. Anak sa ubos. Ang mga anghel, wala di ba naagad at binasa pasudlan ninyo na amoy tao nga giatiman katong mga kililimos base wala mo kabalo ang mga anghel na di ito. Tama gyud. Nasa ubos Jesus. Mana karon? Isip-isip lang mo. Kamo na kada mo. Isip-isip lang mo. Pasaylo ako ninyo kung sakit akong pinulungan, pero kung musuko mo na ako, wala ko'y katungod. Mukom ninyo. Wala man po ko'y ipasigar po. Kung may mo magigdibate na, dili ko magigdibate. Basahan ninyo ang malaalang kasulatan. Gamita lang ang iyong mata alang sa inyong kagalingon. Naman ako boy, gigamit lang na ako ang akong kasing-kasing para isulti sa uban. Ubus ko. Bisan maingon sila, nakatiman ko diri ka mo, nakakita mo. Nakasakripisyo say, mutulo akong luha, magahila ko para sa kalibutan. Wala mo katungkod nila. Wala mo po ko nangayo nila. Kumusuko sila na ako. Nan, adon na ba sila? Ipaningil na ko. O ako yun yung maningil nila. Tanawa ka ron diri sa tong lugar din eh. Kinsa ko kanyan to. Diba? Kana pa mga utangan ako, maupay na yung musuko na ko. Ang good. Yan, nagsulti ko na nila. Kinuay na lang to. Ay nang tama na to. Mga boy, nagis bala ang kasulatan. Katong niingon. Lado na ako na usa ka tao. Yung agalon nga gipautang. Nga niingon siya. Yung agalon. Agalon, wala amang kong ibaydan sa akong ipautang. Wala na naman sa Biblia. Wala akong ibaydan ko ikabayad ninyo. Kay higmay gugmaon man. Ayang agalon. Ingon siya, ayaw na lang ko. Maybe. Imo na to. O sige, ingon pag pasayloan na lang siya kundi katagaan. Ay na lang itong paninia.
Kay ako na lang to ihatag nila. Unsa to? Unsa yang gibuhat pa gyud? Gipaningil niya oy. Yapang gipaporsentuhan. Nga unsa man ang sumigaya boy dili sa tawhanon, mao na sa tawhanon. Sa espiritan unsa man. Kanang gipasaylotan ni Jesus, di ba? Mga No? Si Jesus nagpalansang sa cross. Di ba no? Wala na tayo sala no? Wala na. Ipapas itong sala, pinangis yung pag-adtos. Siya nagpatulo sa dugo. Unya, tanawa ang tao naningil. Kugihanta mukom sa sala sa uban. Kugihanta mo gamit ni Kristo aron kita na dato. O isip-isip mo, nagwali, pasig ang amahan, masuko, o dili na nato makaya ni pagampo. Pusa, balik kita sa Diyos. Pay pasaylo kung unsa ta ka makasasala karon boy pagpaubos. O hait kay sinultian, hait kay ni kung mukaon na magkatagahi o kamo nagwawali, maantigo na kamo mukaon og gahi. O kita magwawali man tagid boy, di ba no? Kung maantigo na ganita mukaon og gahi, gahi na gid ni. Nya kung gusto tag dayday kunta, musuborno ta, balik ta mura tag nag gatas pa ang atong ginakaon, di ba? Tama. Nya naman sa balaang kasulatan, ayaw na kamo pagbili, papailin. Unsa to? Unsa pag-ingon sa Ginoo? Ayaw na kamo pagbilin sa unang ang-ang sa pagtuon. Una tang ang-ang dito pata sa Old Testament o dito pata sa panahon sa Ginoo sa iyang pag-antos, sige na to paantoson. Unsa naman karon naa ta karon sa espirituhanon? Oh, muuyog ang kalibutan, mulinog. Mao pa ang atong paghinulsod. O salamat kanang nagsulti kanang naay mga vision. Ayaw ninyo pod hukmi. Katama na ning giingon, wala mi nag-ingon mahitabo. Ang ato alang way kumo sa pag-ampo. Bila ko nga napay magwali, ay mugtuan na. Hulga lang na kan. Nya karon kung mao na, boy, muna tuuhan sa mga tao. Kumanta. Ang amahan, bara-ibara. Ngipon sa ngipon. Ha? Kung magtanong ta, asos. Nana, basahan niyo na. Wala, usahay ko. Halos dili ko matulog lang o manghangin ko sa Ginoo. Amahan, ayaw usap. Papa Jesus, ayaw sa bibya eh. May katungod ka pa. Pasiluan, nakasala nimo. Pasiluan sila. Pero tanawa ang tao, ingon ko, daotan, bad. Nag-prayer tadi kalahapon. Bisig mo ani ang sila. Busa lang nakadungog ani. Imbitahon ko kamo. Kung nakaila kamo sa Diyos. Mo na yung panahon na nga ipalanog na to si bukalibutan. Kani ang gamiton sa Espiritu. Pero kung adunay garbo, wala may nakikaway. Kaya ang daotan, dili man na makikaway. Kung dili ta makikaway, dili ba? Tama. Mo da kung puy-an kang garbo, ang tao nga puy ang garbo ani, makikaway gid nato. Labi na may magpataas siya. Pero basahan niyo ang balaang kasulatan. Kung wala di sa balaang kasulatan, pasabot tawhanon ang among pagtuon. Unya, tanawa pod ang iyong pagpanudlo, tanawa pod ang iyong pagbuhat. Gamito na to ang atong mga mataboy para iwag sa atong lawas lamang. Kato pa, ang naghukom paghukuman usab. Kung sa imong gantangan, kapag hukom sa uban, mo pod ang gantangan sa hukom kanimo. Mas maayo pa to ha, kamong mga bad, mas maayo pa to. Kaya dili ang si Kristo, dili siya. Diba? Di sa malipay sa taong daotan pa yung malipay sa kumubalik kaniya. Kaya naay uban nga maayo, para itong parisyo, nagpataas sa kaugalingon. Kanunay nag-aangkon na sila sinugo, sila nagpataas. Sila ang sinugo, ug kanunay, sila ang nakadungog, nakabati. Mo na yung sumbingan yung pagkasulti, nakadungog na sila nakabati. Apan, gusto nilang kuhaan ang diyoteka na to, gidugang sa sobra kanila. Sa kamo mga kapos, kita mga kapos, bulahan ta. Wala mo na sa balaang kasulatan, bulahan ka muna sa taas. Wala eh. Wala. Bisag basahon nila na gipampadlong naman gani na o kama basahan niyo na kamo mga tao magbasa mo ay mo pagsalig og kinsa nagwali diha o magminsan man ko madamay pod ang ubang mga maayo ha mga maayong pare mga maayong pastor madamay pod ayaw mo pagsalig sa nagwali panid susiha iyang binuhatan. Tama. Nana sa balang kasulatan. Wala dere boy para maingon sila ako nagbunyag-bunyag pareha ganiya ano dere bata na ga-dehydrates na ganito. Kung pwede nyo dadaan sa hospital, yan, ikan man to. Kaya, ikan naman to dito. Yung wala na bunyagan. Munta kang ibunyagan ako, aman, anak, Espiritu. Ibunyagan sa Espiritu Santo. Kaya, kung ingon sila nga nagbunyag-bunyag ko, wampo ko na ngayo. Mga Pila lang ganito yung ambot lang. Kung sila.
Kung ingon sila di ko magbunyag, nga ang bata, bugat na kayo. Kamo, ang nag-ingon anak, may tulubagon, wala raman na sa balaang kasulatan. Diya kay Cesar, ihatag sa Ginoo, Pamalandong. Taboy, padayan lang taboy. Basta, kaya, imo man yung pangutana, imo man may gini, ikaw man gini, imo man gini isulti, kaya ikaw man gisugo sa espiritu. Okay. Bulahan ka boy, mangutana ni. Bulahan po ko tong mudawat ini mga mensahe. I-transfer ninyo ni sa mga laing pinulungan kay makadawat pud mo. Wala nga, ang Biblia maumpod na. Pag-transfer lain na pod ang author. Lain na pod ang iyang hiyas. Unsa to? Pagka magsasangyaw, ang hiyas atong dili makita. May gugmaon, mapasiluon, di ba? Matinabangon, maginatagon. Wala din na po na imanghatag sa to adre. Anawa? Kulang pa mangay sa tong ipanghatag. Pero ang Diyos nakakita na. Dili ta magpasalamat, dili ko magpalakpak. Kaya kung palakpakan ako, suborno naman to. Ipataas naman nimo. Kung akong daygon na siya, pasabot, akong gigamit sila. Gigamit ninyo ang pagkamakasasala sa tao. Kaya itong daygon para muhatag. Naman na sa Biblia, Osias, di ba? Yan ang tao na ba na ay garbo, muhatag na po. Kaya moingon na luwas na. Mga na ako kadlokan boy, mga nag-ingon ko din eh. Dili ko makaluwas ninyo ha. Bisag gamay, di ko makaluwas. Ang Diyos makaluwas o ang pulong mo may gamiton sa Diyos sa pagkukom. Kanang nag-ingon na makaluwas, abantay. At tagin niyo na dito kung mga matay ta. Ingna nga, Ginoo, nagsulti man nina mo. Nang bunyag, ingnan man mi ani. Wala yung problema. Kanang nag-angkon na sila makaluwas. Ngayon pala ang Ginoo nga. May pakaanak, nagbot-bot ka. Papa Jesus, wala namin nagbago, may gisultian. Ano karon. Sige, ingon sa Espiritu. Siya ang makukong, dili kita. Bisan si Kristo. O doon ay amahan at timan. Siya na, mubalik. Kasi siya man nagpakamatay yung banaw. Niya mautang banhawas inyong kasing-kasi. Ang templo sa Diyos yung kasing-kasi. Nana sa kuan, sa YouTube channel na to, di ba? Nasa Facebook. Karon magod kay na ato nang nausab na kay mong pangutana. Bugat man to. Tawanon to pero puto kaniha, nagpugog ko. Medyo taas-taas akong tingog. Pero maningkamot ang uboy para sa kalibutan. Pakampo lang kita. Padayon. Padayon ang Kamong nakadungog. Ay mo kabala ka kung asa na mo karon. Dili na ta mulunang sa lapok. Gisuka na nato itong mga sala. Dili na to kaunon. Napati paglaom samtang na ikinabuhi. Napa? Mas maayo pa ganitong daotan. Ang bago kay makita siya na bago. Kaysa gamay sala. Dili makita siya nga nabago. Nagpaambog noon. Nagpatas ako og galion. Jutay sa laapan, tas jutay ang gibayad. Kaya kung sa laapan, mas ako ang gibayad. Ananas ba lang kasulatan? Salamat. Salamat kaninyo nga naminaw. Ang Diyos unta. Ang Espiritu. Ang Amahan. Muhatag na tugay kayo nga taas pang panahon sa kalibutan. Salamat. Ang grasya sa Diyos mag-aubat ang takaroon. Ikinapa. Salamat po. Mga igsoon, ginaawhag ko ang tanan. Labi na katong mga vlogger nga buot magsangyaw sa kamatuoran bahin sa pulong sa Dios. Kay buot sa Espiritu nga inyo kining ipasa usab sa uban sa lahi nga mga pinulungan. Huwag inyo kining i-translate sa pinulungan sa Tagalog or English kung kamo adunay mga hiyas kasama ni ana. Kay kung inyo kining buhaton, mao na kini ang maghatag kaninyo bahandi ngadto sa langit. Kaya naaman din ang kamatuoran nga sukad-masukad wala pa gyud nato nadunggan og nabati sa mga magwawali nga naa dinhi sa kalibutan. Og kining mga pulonga nga inyong madungog dinhi sa espirituhanong gasa, mao kini ang mga mensahe sa espiritu sa kamatuoran. Kaya ang espiritu migamit man og tao nga sama kanato. Og buot sa espiritu nga mukaylap ang mensahe sa tibuok kalibutan. Kaya aron masayod usab sila sa maong kamatuoran na maghatag kanato kagawasan. Kaya naa dinhi ang mga tinago ni Jesus nga buot niyang ipabati ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan aron makaambit usab sila sa kalawasan sa umaabot nga paghukom. Daghang salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan magaubad unta kaninyo tanan.